sa una ko kaya nilusot tama. Oo. Now, naay isa ka na kung issue ani Gob nga ikaw dili mo tuo anang 4-piece anang hatag-hatag lang unya ang mga tao mura lang makililimos. Sige para sa kabus man daw ng 4-piece. Ingon nila. Oo. Pero alang kang Kuya Gob Edwin Hubahib, Oo. mali ang pamaagi, ang sistema. Ano na mali man? Paki-explain daw ko ana Gob unsaon nang kanang 4-piece. Una ninyo ihatag. Tinod ang fourth piece dapat ato pong i-educate ang atong mga beneficiary. Kay sa nakita nako naabuso kini o nahimo pang tapulan ang atong mga kaigsuonan nga mga membro sa fourth piece. O daghan pa sa mga fourth piece beneficiary nga ilahang ginalinding ang ilahang mga fourth piece card. Busa dinhi sa Davao del Norte with DSWD nagsabot mi nga dili releasan ang tanang membro sa fourth piece nga walay gitanom sa ilang tugkaran. Ha? Oh. Ilang magtanom. Unsa man po itanong ko? sila, Unsa man po itanong? magtanom sila og gulay. Gulay. Magtanom sila og saging. Naitulo ka punuan saging, sigurado na abot sa isa ka tuig na nanay maharbis. So kibali Gob, kibali naay 4-piece pero in exchange dili kay Dawat basta lang lang. kay dawat lang mo na paguman mo padulong ra mo sweltres dayon. Kaya isabong ra gyapon. So kani siya na in exchange magtanom. Magtanom La. para nga i-release sa ilaha ang ilahang 4-piece nga allowance. Wow, galing nga kayo no? Grabe no, pwede di ay. Pwede di ay. So ang naitabo Gob, pag-examine niyo Gob, nananom gyud ang mga tao. Nananom gyud kay mahadlok naman nga dili makadawat. Kay di man gyud ako ipahatag kung dili magtanom. Oh. Unya, napay usa Gob, napay usa. Kanang hilas man daw kay ka, arti man gyud daw kay ka nga ang mga mag-uumar kinahanglan dili mo pasan sa ilahang mga abot. Wow. Unsa ka tinuod nga ang provincial government kamo na mismo mga to sa bukid mo ay mo kuha sa hinarbis lang mais, humay, gulay ug bisan unsa pa man. Kamo ang mamalit. Ang provincial government ang mamalit. Mao ni atong gihimo tungod kinakita nato nga barato ang presyo tungod ani mga middleman nga paliton og barato ang mga gulay, mais, humay sa dito sa panahon sa pag-harvest. Mao ning ang probinsya na nagbutang tag budget nga mao ang mamalit para naay insaktong presyo. O ang gihimo natong labor sa atong mga gipamalit, atong gihangyo ang atong kapulisan, naamatay RPSB, naapod tay ang atong kasundaluhan, nag-provide sa ato og sakyanan o nag-provide pud og labor kuyog sa atong Time sa Gob ha. Kadyo lang. Ang mulokdo sa mga sinako nga mga abot nga sa bukid. Dili pag yun mga mag-uuma. Oh. Ang imong dili imo naman- mo ay paglokdo na kay naay pulis ug sundalo din Wow. gingunanan nimo Gob. Oo. Ingunahan na natong gihimo og ang municipal engineering o provincial engineering mo nagtabang na para maglibor sa mga abot sa atong mga ayusa no? Gob, asa man po ginabaligya in town ninyo kay ang uban man gud mahadlok ang uban nga mga gobernador, mga mayor nga sila'y mamalit base unyag di mahalin malata ra sayang ang kwarta sa gobyerno. Oo. Kanang unsa man po kasiguruhan yo aniya kana gyud tanan mapalit gyud na siya di gyud mga daot. Dinhi nagtinabangay ta kuyog sa atong mga mayors nga ang mga panginahanglanon nga pagkaon sama sa gulay o humay sa tanan mga LGU pinagi sa atong mga gipamalit mao na po ilahang gibayaran ug ang uban mao kini ang atong gibaligya sa atong mga publiko nga palengke ug ang mga malls usab sa ato na mamalit dinhi sa probinsya ug ang ubang probinsya ato na ning gipadala ning ato mga produkto sa ubang probinsya. Grabe galing. Programa nga kaagap. Kadyo lang Gob, so may tabo lugar. Kung ako farmer, paghatag pa lang ako sa gulay, makadawat na ako diretso sa akong Nga mas dako kaysa katong paliton diretso di nimo. So bayran ako diretso Gob, di na ako magulat pa nga mahalin pa na dito. Tama ba na Gob? Bayaran na diretso. Grabe. Pagpagit. Pakpak.
Grabe! Dog, naka